Oy, unsa ka lisod magnegosyo diri sa Pilipinas? Real talk. Kanang sulod sa tong vlog karong adlaw. Diretso na ta. Let's go. Sa Pilipinas karon no, daghan na kay mga negosyante. Sag-asa ka molingi naa imong wala sa imong tuo, sa imong tubangan, sa imong likod, no? Kung makita puros negosyante or halos sa mga tao nagnegosyo na maligyan og mga produkto ug bisag unsa na mga produkto. Ug kana siya nagresulta sa gitawag nga kompetisyon nga ang una nga maapektuhan ang mga negosyante pod. Anuman kay daghan sila na maligya og mga product ug naglisod na po sila pamaligya sa ilang mga produkto. Labi na kung pare-pareho ang mga produkto na ilang gipang baligya. So modaog ka sa kompetisyon kung nindot imong produkto. For example, pagkaon, so lami imong pagkaon nga ginabaligya. Kung mga butang pod, good quality, ligon ang mga imong gipang baligya. Pero karon sa tong panahon, di na to malimod. Ang usa nga problema sa mga negosyante kung unsa nila pagpaabot sa mga tao ang ilang produkto na gina-offer. Bisang pag nindot ang produkto na imong gibuhat, ligon, lami, ug tanan positive nga naa sa imong produkto, kung di na makaabot sa mga tao, sa imong mga customer, is useless ra gihapon. Mao bitaw na diha mosulod ang gitawag nga marketing. Imong i-market ang imong produkto para makaabot sa mga tao. So unsa man ang marketing? So kanang marketing, usa na siya sa binuhatan or action sa mga negosyante nga ginabuhat nila nga ilang gina-advertise ilang mga produkto. Ilang ginapahibalo sa mga tao ug unsa ang ilang produkto na gina-offer o ginabaligya. So karon na gitawag nga social media, no? May Facebook, may TikTok, na YouTube, na Instagram, ug uban pa. Ug tinuod, sayon ra i-post. Kay kung nalang kay cellphone, kung nalang kay load, no, pwede mo na mo siya i-post diha sa mga social media. Pero ang tinuod karon no, ang realidad jud, no, ang real talk sa nahitabo karon sa mga negosyante, kay bisang pag nindot imong produkto na gina-offer, imo na siyang gina-post, imo na siyang gina-advertise, pero ang pangutana, dili kaayo moabot dito sa hingtungdan. So kung ingon ta hingtungdan katong mga customer o katong mga target nato na mga tao na atong baligyaan sa atong mga produkto. Dili para sa una nga mag-post lang ka, no, katong panahon pa sa pagsugod sa Facebook, sa mga social media, mga 2011, mga 2014, 15, 16 diha na mga katuigan, kada post nimo diha dali ra jud maabot dito sa mga tao. Kumbaga ang reach sa imong post or ang engagement is dako kayo or wide. Pero karon sa tong panahon is dili na ingana ang mga nahitabo. Kasi mga nag-struggle ng mga negosyante, no? Nag-offer man og mga produkto or mga serbisyo or mga services. Apil na diha ang nasa insurance, sa real estate, mga freelance, ug uban pa na nag-offer og mga serbisyo sa ilang mga kliyente. Kaya karon sa tong panahon abi nato nga atong post is makita sa mga tao, pero ang tinuod dili nila na makita. Gawas lang kung magbayad ka sa Facebook, kanang gitawag nga Facebook ads o kanang gitawag nga boosting. Sa panahon karon dako na pud kaayo gasto kung mag-boost ka og mag-Facebook ads. Di para sa una nga gamay ra imong bayaran kung mag-Facebook ads ka og mag-boosting is daghan ang mga tao na maabtan sa imong post, daghay makahibalo. So ang real to karon ng mga ka-Oy Nation nato is grabe jud ang challenge na sa mga negosyante. Sa production pa lang, sa pag-create sa mga product, challenge na siya. Kaya dili basta-basta mag-create og product. Quality product og nindot na mga product. So kung diha sa production, mas successful ka, nindot ang pag-create nimo sa imong product, ligon, lami, presentable, mahimo jud na siya useless kung dili nakaabot sa mga tao. Mao na atong point sa tong vlog karong adlaw is kanang gitawag nga marketing, which is ang real to karong panahon na is grabe kaayo ka lisod. Sa panahon karon dili na jud kaayo moabot sa mga tao, sa atong mga customer, sa atong mga target market ang atong product na gina-offer o ginabaligya. Gawas lang lagi kung mogamit ka atong mga bag-ong pamaagi na Facebook ads o kanang gitawag nga boosting. Na diha ay magasto jud po ka og kwarta. So karon no 2023 grabe jud ang challenge, no, labi na sa mga negosyante diha sa part sa marketing. Kay bisag unsa kanindot imong video nga gipangbuhat, unsa kanindot ang imong content, kung di na siya maabot dito sa mga tao, sa imong target market, mahimo jud gyapon useless na siyang tanan. Apil ang imong product nga gina-offer. So karon sa atong panahon 2023, kana ang pinakadako nga challenge sa mga negosyante. So kani siya atong vlog karon is real talk jud ni siya, nahitabo jud ni siya sa mga negosyante, labi na nag-offer siya o nagagamit sa gitawag nga social media. Pero bisag inganang nahitabo karon no, kung imong tan-awon ang pika side, ang positive side ana is mahog na siya challenge jud na sa imuha. Kung imo nang malampasan nga problema karon is ang success sa unahan is imo jud matagamtaman. Mao ni pinakadako nga challenge sa mga negosyante karong panahon na. Nato pong nabantayan ug ato po siyang experience. So kita po naningkamot putag maayo diha sa aspeto or sa department nga marketing. So before ta mahuman no, magbilin lang kog advice sa inyo ha, labi na sa mga bag-ong negosyante pod na kanang gitawag nga marketing, no, usa po na siya ka pinakadako nga challenge nga atong atubangon na dili jud nato siya atrasan pod, no. Ibutang na diha nga challenge sa Ginoo para atong atubangon ug atong
tarungon para ato siyang malampasan para makuha nato atong goal pohon, no? Nga mahimong successful businessman, successful nga entrepreneur. Mabitaw nagsugod tag negosyo kay natay goal, natay target sa unahan nga mahimong successful. So unta na mo na-learn no, sa tong gamay nga vlog karong adlaw ug inyo pwedeng ma-apply sa inyong tagsa-tagsa nga pagnegosyo kada adlaw. So ayaw kalimot sa pag-follow sa TikTok kung sa TikTok nimo na nakita ug natanaw, ug ayaw kalimot pag-subscribe ug share pod kung sa YouTube nimo ni siya na kita or na tanaw. Sige, hantod na po sa sunod ug salamat kayo sa pag-tanaw. Bye.